Hi bai, og hi UCFB. Have a nice day. I'm not from UC. I'm just a plain reader here. Mao ni akong pastime kung dili ko busy. Gusto lang nako i-share akoang life experience na for sure makuha og lesson, labi na sa mga bagong tubo karon. Ako diay si Lucky. 26 years old na ko. I'm from somewhere in Mindanao. Dali na nako i-describe akong self pag-ayo. Pero way back 8 years ago, I have met this guy named Elijah. Second year college ko ato na time, nagka-classmate mi. Eventually, nagkasuod mi hantod naging mag-best friend mi. We were crazy duo back then. And others mistaken us as lovers. Bitaw, mura man jud mig uyab. Label lang ang kulang og kanang mga romantic nga kisses. Kay sa among friendship, naa ang sweetness, harmony, magkasinabot jud mi pag-ayo. Tapos usahay naa pud mi mga away-away. He was very protective. Ang gusto lang niya kay happy ko pirmi. Safe ko pirmi og komportable ko pirmi. I was one of his priority and I was very happy. Same yung mga hilig, hiking, camping, music, beach, and many more. Maong malaan jud mi nga mag-uyab, bisag dili. We were both close to our families. Og both sides gusto nila na kami na lang unta. Pero every time na sungugon mi, mo na ramig, "We are best friends." Tapos mga tawa dayon. But deep down in my heart, I knew that I already fell really, really hard nga makaingon na lang ko sa akoang sarili na, "Unta, kita na lang jud." But I chose not to entertain my feelings for him because I was really afraid nga maguba among friendship. Og kabalo ko sa akong limitations, og kabalo pud ko nga best friend ra ko niya. When we graduated and took a board exam, pareha pod mi nga nakapasar. That was one of our goals. Happy kami that time kay teacher na mi pareho. Mao to nga nag-apply din mi and luckily pareho pod mi nga nadawat dayon. But that time lahi may school na na-assign. First months of our work was really hellish. Kay wala ko naanad nga dili mi permi kuyog. Wala ko naanad nga walay mo comfort og mohatag sa akoag power hug kapag kapoy kay ko. Walay mag-atiman sa ako og kaon. But eventually, nakaya og naanad ra ko. I was really dependent on him, but I was really trying hard that time. And thankful ko kay na-overcome nako to na stage. Sa school nga akong gitrabahoan, naay mga nanguyab nako. Pero wala na ako sila gina-entertain. I was too faithful and loyal to Elijah. Bisag walay kami. Kay bisag kabalo ko na best friend ra ko niya, niasa ko na someday, somehow, i-love ko niya sama sa akong pag-love niya. Yep, I really love him that much. Then one day, Sunday to siya, nagsabot mi nga mag-church mi and then mag-dinner. Excited kay ko that time, nangandam jud kog taman ato kay almost one month pud mi nga wala nagkita kay busy mi pareho sa trabaho. So mao na to, nakita mi, nanimba mi tapos nag-dinner. Pansin nako siyang happy kay siya. Lahi kayo iyang aura. Dili siya haggard bisan permi siya nga busy. So mao to nga ako siyang gipangutana while gihulat mi sa among order. "Murag happy lagi kay ka. Kumusta naman ka?" Mitubag si Elijah nga, "Yes, happy kay ko kay nagkita na tagbalik. Na-miss kayo nako akong baby girl." Grabeng lagubo sa kong dughan that time. Gikilig kay ko. Kung pwede lang mo kirig-kirig lagi. Pero ako siyang giingnan while nagmugot ko kunuhay. "Pag sure oy, dili man gali ka halos mo reply sa ako." Pag mitubag si Elijah nga, "Ah, nang luod si baby girl." Gisipatan na nako siya pero deep inside kaluksohon akong heart. Sa pila ka years na mong kuyog, murag ni samot akong love sa iya. Pag ipangutana akong Elijah nga, "Ikaw, kumusta naman ka?" Naa nang uyab nimo didto? Nitando ko og niingon nga, "Oy, sa kagwapa nako, lisod pod." Sabay katawa. Nakita nako iyang reaction og sure ko nga wala siya kaangay. Og miingon si Elijah nga, "Unya, mag-entertain pod nimo. Bantay og masakitan ka, makapatay jud ko. Ayaw sa pagyub-uyab, oy." Og nangutana pod ko niya nga, ngano man daw? Mag 21 ako, basin og madalagang guwang ko ani. Kita na jud ko siyang nawong nga nainis na siya. Niana na lang siya og, "Basta, ayaw sa. Dili pa ko ready nga makita ka nga naay manag-iya nimo." Wala na ako katingog, ningisir ako. Lami kay siya ingnon og, "Ayaw ka bala ka, Babs, kay bisan unsa pa kadaghan ang mga uyab nako, sa imuha ra ko." Pero syempre wala nako gisulti sa iyaha. Nilabay ang mga adlaw, busy na pud mi. Constant gihapon ang mga communication ni Elijah, pero igo na lang greetings every morning, afternoon and evening. He always checked on me. Then one day, nakulbaan kay ko kay nag-text siya sa akoa nga makikita daw siya sa ako kay naa siya'y importante nga isulti na mas gusto siya sa personal isulti. Kulbaan kay ko. And I was like, "Lord, kung mag-propose man gali siya sa akoa, then I'll be the happiest woman alive." As usual, mura kog buang. Grabe na akong pagmangandam. Gusto na ako nga gwapa ko permi siyang pananaw, bisan gud kaila na jud siya sa akoa jud. Nakita na niya akong bare face kay basta mag-travel mi, we used to sleep together man. Pero oops, why nahitabo sa mo ha? Gentleman kaayo si Elijah. That's why I trusted him so much. Mao po nang nagustuhan sa akong family sa iyaha. So mao to nga nagkita nami, gisundo ko niya. I was very, very happy that time. Gikilig ko pag-ayo kay gwapo kay siya. Mura lag walay problema ba? Kanang murag wala kaila sa iyaha ang haggard. Ug mingon ko niya, nga, "Wow, gupuhan na to karon oy." Mitubag si Elijah nga, "Of course, pero may biya ko gwapo sa imo." Mingon siya, dala katawa, og nikatawa na lang pud ko kay tinuod man. Unang utan ako niya, "Unsay drama nimo nga pinakalit ramang ka nga nakikita? Abig busy." Ug mingon si Elijah nga, "Wala lang, na-miss ta ka." Tapos gitutukan ko niya. Pag misumpay og ingon si Elijah nga, "Gwapa kay ka, ni blooming kag samot. Inspired akong baby girl." Nakulbaan na kay ko, basig mahalata ako. Pero mitubag ko niya, nga, "Very." Dayon may katawa ko. Nagpagwapa ko ay kay magkita biyata, basin pangita na ka sa kuha. Pina-joke na ko nang giingon niya. Umitubag si Elijah nga, "Always man ka nga gwapa ba?" Niisir ako, I'm sure ga-blush na ko. Mga ako nang gina-change ang topic hantod naabot mi sa usa ka restaurant. Samtang nangaon mi, ako siyang gipangutana. "Babs, unsa isulti nimo sa ako?" Nakulbaan ako sa iyang tubag. Gitutukan ko niya, unya ningon siya nga, "Baby girl, pwede mangayog favor?" Mas nakulbaan ko. "Unsa man?" Mo na ingon nako niya. Ni-smile siya, nakita nako siyang face that he was excited. Tapos naingon siya, "I fell in love with someone." Isulti na niya nga nagtanaw siya sa akong mata. Grabe na akong kulba. Wala na ako sabot sa akong gibati. Nakaingon jud ko, "Lord, mao na ba ni? Mag-confess na siya sa ako ah." Pero wow kalihok sa dihang gisumpayan niya iyang giingon nga niana siya nga, "Pwede ako nimo tabangan? I've been courting her for several months now. And I want to propose to her. Gusto na ako nga in a romantic way. Kay deserve jud niya." Mura kog nabukog. Naglisod na kog tulon sa akong gikaon. Nawadaan ko gana. Kahilakon kay ko. Abi na ko ako iyang pasabot. Naulaw ko. Assuming kay ko. Na misinterpret day nako tanan. Purely friendship ra jud ay iyang ginapakita sa ako ah. Wala ko dayon katingog. Taod. Wow. Happy kay ko sa imo ha. Mao na ang pinakadakong bakak na nasulti sa iyaha that time. Kay kung kabalo lang mo unsa kasakit akong gibati ato nga time, lami kay hilak sa iyang tubangan og sukmatan siya. But I chose not to. I was the one who assumed it was my fault after all. Dako kay siya ngisi. "So tabangan ko nimo?" he asked. "Of course," tubag po nako. I knew that time that I would be having a terrible journey. Pero nisugot ko nga tabangan siya. He is my best friend after all. Wala na ako giurot akong food. Nag-alibay na lang ko nga naglain akong tiyan bisag akong heart jud ang nasakitan. Sa mao to nga gihatod ko niya pauli. Pagkaabot jud nako sa balay, naglumbaanay og tulo akong luha. Dali-dali og dagan sa akong kwarto kay basin makabantay akong parents. Og didto naghilakay kog taman. Na-question nako akong self-worth. Am I not enough to make him happy? Am I not lovable? Feeling nako kay baba kay akong worth. Feeling nako kay pangit kay ko. Nibaba og taman akong self-esteem ato nga time. I even questioned God why. Tapos didto ko nakarealize na bantog ra dili siya haggard. Bantog ra happy siya permi. Nga sa una mura na siya nadatugan og kalibutan bisag one day rami nga dili magkita. Kay di ay naanay mas nagpa-happy sa iyaha karon. Bantog ra bisag consistent among communication, pero dili jud ingon na magdugay. Just greetings and pangumusta na lang. Di ba sakit? Pakining sakit kayo. Nilabay ang mga adlaw, walay nausab siya ang treatment sa akoa. And bisag sakit, nagkakita mi para magplano sa iyahang proposal. Gitabangan nako siya in all ways I can. Ug niabot na ang day sa iyahang proposal. Effort kay siya, sa usa ka romantic garden siya nagpropose. Grabe. Hago kaayo mag-design. Gabi to na time, sunindot kay tanawon. Effort jud kaayo si Elijah. Dili pod ikapangutana kay naa man pod sila kaya. I was the one who takes videos and photos that time. Og wala jud nako nalikayan nga motulo akong luha pagiyas sa babae. As I watched them, no wonder nganong na-fall siya kay Ann. Guwapa. Murag angel ang nawong. Buotan, basta siya jud ang ideal nga girlfriend. Nagdali-dali og pananghid kay Elijah na muli nako. Gipigilan pa ko nila ni Ann pero nag-alibay ko nga ingon ko nga daghan pa kog lesson plan nga buhaton. Pero pag-abot ako sa balay, naghinilakay na pud ko. Abi na kog dawat na nako, pero wala pa di ay. Nisamot man nun ang sakit. From that day, I decided to distance myself from him. So I did. Bihira lang ko mag-text sa iya ha. Pag magtawag siya, dili na ako tubagon. Even sa mga chat niya. Kabalo ko nga worried siya pero mas gipili nako ang mulayo kay kabalo ko nga dili healthy sa ko ang self na makita nako sila. Kay bisan pa mong mingon og happy ko sila ha, 50% ana moingon kog unta ako na lang. Ang respeto na lang pod kay Ann, woman instinct. Kabalo ko na kung dili ko molayo, mahalata niya nga na ako'y feelings kay Elijah. And I don't want to ruin their relationship. Many months had passed. Totally nawala na among communication. Erase that. Ako ray na missing in action. Everyday gyapon ko makadawat og text messages gikan kay Elijah. Gipang deactivate man ako akong mga socmed, so sa text na lang jud ko niya ma-reach out. Usahay motawag siya, pero dili nako ginatubag. He was really worried. I knew. Bisan naa siya uyab, same gihapon iyang treatment sa akoa. He's still the sweetest. Ako na lang ang mag-uol kay basin unsay ikaingon ni Ann. One day, kapoy kay ko ato na time, haggard kay ko. Wala ko bati gana nga mangarte kay gusto na lang ko muuli unya matulog. But imagine my shock when my eyes met Elijah's. Naa siya sa gawas sa gate sa school. Gihulat ko for sure. Medyo natulala ako. But oh, how I miss this man. Seryoso kay siya nga nagtanaw sa akoa. Nakunahon ako nga basin gabulag sila ni Ann kay nito nga man siya galit. Kulba kay ko the way nga siya mututok sa akoa kay murag naa ko'y dakong sala. "Oh Babs, nasaagli ka dire," ingon ko the last smile. Wala din siya nitubag. Instead, gibira ko niya, gikuyod ko na pasulod siyang sakyanan. "Huy, naunsa ka oy? Buhi igud ko. Awa o, gipananaw na ta." Mao na ingon ako niya. "Wala ko'y labot nila," ingon siya, and right there I could tell that he's mad. Pagkasulod nako sa sakyanan, nagdali-dali siya sakay. "Naunsa day ka? Nikalit ra man kag wala nagparamdam. Pila ka months. Cold kay ka sa akoa. Kabalo ba ka nga nag-uol ko sa imo, ha?" Ingon siya nga suko na jud kayo siya. Ako pod nga galagot ko. Siyempre gigapoy ko kay daghan kay ko gibuhat that day. "Really? Are you really worried? So almost 5 months na tong wala gakita. Nganong karon pa man ka?" Wala na gyud ko kaagwanta maong nasulti to nako. He was speechless. "Oh, my bad. I forgot that I'm not your top priority anymore." Naingon ko tapos ni action nagtulo akong luha maong nagdali-dali kog naog sa sakyanan. Pero wala pa ko kanaog. Gibira ko niya tapos gigakos og hugot kayo. Didto nako wala napugngan, perti na gyud na akong hilaka. "Sorry. I missed you so much. Please, ayaw ingani. Wala ko naanad nga ingani ta. This is not us anymore." Mao na ingon niya pero gapadayon ng gihapon ko gila. "Unsa man? Dili ka gusto nga nako uyab?" There was sadness in his voice maong natigilan ko. Kung nakapangutana ako sa akong kaugalingon og if I tell him that I don't want him to have a girlfriend, would that makes me selfish? Gikalma na ko akong self og giatubang siya. "Sorry. Okay ra ko. Kung asa ka happy, suportahan ta ka." Smile ko siya hag pinugos. That time, gusto kay na ako iingon kay Elijah akong feelings, pero nahadlo kay ko. Pag mingon si Elijah sa akoa, nga "Thank you, Lucky. Kabalo jud ka kung unsa ko ka-happy nga niabot si Ann sa akong kinabuhi." And right there, nakaingon jud kog I am really not enough. Sakit kayo. Mura kog nabasted. Mura kog nawad-an og espiritu. Pero sama sa akong gisulti sa iyaha, gisuportahan nako sila. Pero may na pud may magkita. Pero this time, kauban na namo si Ann. Third wheeling akong papel. I acted as if I'm really doing well in front of them. Pero uig makauli nako, maghinilakay na pud ko. Almost a year pud to nga inato mo set up. Pero imbis mawala akong gibati para kay Elijah, samot na noon. Nakaginawa lang ko katong time nga nilarga si Ann pa Australia. 2 years siya dito. Pero strong gihapon sila ni Elijah. And while our friendship was getting stronger, mas ni samot kog ka-fall niya. Desperate as it was. Pero gina-take advantage nako ang time na nakauban nako si Elijah. Pero wala ko niabot sa point nga gipalabi nako akong uwag ha. Ginagrab lang nako ang opportunity nga mapa-feel nako siya nga love nako siya. Ginatiman nako siya. Pero it seemed that he was blinded by his love for Anne kay murag wala raman sa iya akong mga gipa-feel. Pero namahala nako. Kay bisag 0.1% lang ang chance nga maakuha siya. Niasa jud gihapon ko. And then one Friday, gisundo ko niya sa school. Pasulod na ako sa sakyanan, dako na kay siya ngisi. "Naunsa ka?" ana ko kay curious ko. Na siya gitunol sa kuha nga sobre dala ingon og, "Surprise!" So mao to kung gi-open ang sobre. Og na siya kay ko kay it was a plane ticket bound to Palawan. Grabe. Kahilakon kay ko. Kay isa to sa among travel goals nga among gisabutan pag maka-work nami. Nagalaag na jud mi sa una, kung dili hiking, sa beach jud mi. Pero kanarang dol-dol ra. Kay pariha mi nga dili ganahan mo spend og kwarta para laag og lagyo nga gikan sa parents ang kwarta. Mao na nga mo mga travel goals nga giplano kay dapat kanang naa na may work pareho. Nakahilak jud ko sa kalipay. "Sure ka, Babs? Seryoso ni? Dili jud ko to." Ni katawa siya o niya gikusi akong aping. "Yes, mao pang impake na karon inaguli. Palig 4 days na clothes. Hapiton ta ka ugma sa buntag. Kabalo na to sila tita. Gipananghiran na ta ka." Grabe na ako ka-excited that time. Maong pag-uli na ako, nag-impake din ko. Wala no kabantay sa oras, maong late na ko nakapanihapon. 5 a.m. pa lang nakamata na ko. Nangandam jud ko dayon. Nagpagwapa kog taman kay dili ko gusto nga pangit ko sa iyang pananaw. Tama-tama ra pod pag-abot niya, humanapod ko. Nagtaxi rami padulong sa airport. Wala juy kabutangan sa akong kalipay that time. Madtuan ako ang isa sa mga place na gusto jud nako adtuan kauban pa jud ang laki nga importante kayo sa kuha. Samtang nagbiyahe mi, nangutan ako siya. "Babs, unsay drama nimo? Kalit-kalit lagi kag panghagat." Ug mitubag siya nga, "Wala lang. Gusto na nako mag-travel og matupad nato ang travel goals nato samtang pwede pa nato mabuhat. Kay soon, murag malabo na." Nakulbaan kasi ang tubag. "What do you mean?" Nangisi siya, umiingon nga, "Anne is coming back next month. And I'm planning to propose to her na." Wala ko katingog. Dugay kay ko na process sa akong unang huna iyang gingon. Kasakit man kayo eh. Lami kay mamatay ato nga time. Kanaugon kay ko sa taxi niya, gusto na lang ko muli. Nawalaan sad ko gana. Tanang excitement og kahappy na washed out tanan. Naluoy kay ko sa akong kaugalingon. Wala ko bantay nga nabot na dimi sa airport. Pag naog na mo sa taxi, gunitan ko ni Elijah sa kamot o niya gipaatubang ko sa iya. "Baby girl, pwede mangayog favor?" Mo na ingon niya og nitando rapod ko. "Pwede kalimtan sa nato tanan. Kalimtan sa nato ang reality. Let's pretend nga kita ray nag-exist. Let's enjoy. Ayaw ka bother sa paghuna-huna sa uban. Please, pwede ba? Kay gusto na ako ni enjoy na time nga makauban ta ka alone." Ug nangutan ako niya, "Bisag si Ann dili ni mo hunahunahon?" Mitubag siya nga, "Yes, ikaw lang sa ug ako." Dayon ningisi siya. Sige. And he was right. I should enjoy this. Kay kabalo ko hapit na mabot ang time nga dili na namo ni mabuhat. He's about to build his own family na. Kaya imposible na nga naa pa mi inaani nga mga moments. And that moment ang ako sang ginuhuna is siya Og ako. Right then, nibalik akong excitement. Pag-abot mo sa Palawan, ni diretso mi sa hotel na iyahang gi-book daan. As usual, usa ra ka room. We used to it. We used to sleep together, man. And I never worried about that. Nagpahulay sa mi kadali. Human nag-ilis unya nagsugod na mi sa amoang Palawan journey. Since naa man may itinerary, mao to among gisunod, we enjoyed every moment of it. We shared laughters, romantic talks, we even danced. Mura jud og kami. Happy kay ko. Since Anne came to the picture, I never thought na magka-moment maging ato ni Elijah. Abi gali nako nga wala na matupad bisan isa sa mong travel goals kay nakauyab na siya. During sa third day namo didto, ang last na mong giadtuan kay sa Coron. Nakahilak kay ko. Dream come true kayo. Samtang nagsakay mi sa bangka, giling ina ko siya. Naghilak man ko sa kalipay, niingon ko sa iyaha og, "Thank you kayo, Babs. Dream come true kaayo nga nakaanhi ko diri nga kauban ta ka. Dili ni nako makalimtan." Nasya ko kay gikalit raman ko niya gakos, tas ningon siya og, "Thanks to you. Happy kay ko karon." Wala na nako siya gitubag. Gihagad na nako siya nga mga ligo na mi kay makainganyo kayong dagat. Makainganyo kaayo ang place. Very romantic. Pero before pa mi nangaligo, of course, dili jud mawala ang picture taking. Ug bisag sa picture taking, murag kami. Na-post nga pang relationship goals good. And I grab every opportunity that time. Nagdungan mi pangambak sa bangka, unya dungan pud mi ni drive while ga holding hands mi. Og panguta, og pagtunga namo, mura kog na paralyze kay gikalit ko niyag bira padikit siya. For sure, grabe na akong pamula that time. Kusog kay pitik sa akong dughan, dool kayo ang mga dagway. Na-feel na nako yang ginhawa. Thanks for everything, baby girl. And that moment I felt his lips pressed to mine. Dilo ka to, mura kong nagdamgo. Nakahilak ko sa kalipay. I long for that. Call me slut, desperate, or what, basta kato nga time, I gave up. Wala na ko pugi akong kaugalingon. I kissed him too. Murag sa tanan akong ginabuhi, kato ang first time nga naka-feel ko yung ato ka happy and contented. Hilom kami pabalik sa hotel. Medyo nawasan ako ato. My God. That was called cheating. Walay problema si Ann sa mong friendship and how close we were kay dako kay siya gisalig sa moa. Nagilty ko sa akong gibuhat. Nabalik na ko sa wisyo pagsulod na mo sa mga room kay nistorya siya. Guilty? Di ba ingon ko nga kalimtan sa nato tanan? Ingon ko nga kita lang sa duha. Gitutukan na ako siya. Nga no, mo na ingon ako niya. Ningisira siya og niingon og, "Ligo na ka tapos pag-ilis. Mag-early dinner ta para maka-prepare na ta sa tong mga gamit. Back to reality na ta ugma." Suddenly, I felt sad at that time. Hapit na mahuman akong happiness, for sure inigbalik na mo magsige na pud kog hilak. Nagligo ko tas nag-ilis og simple lang nga dress. Tingala ko kay wala pa si Elijah. Mao ako siyang gihulat. Taod-taod niabot siya. Nagdali-dali po siya ligo og ilis. Human ngadto mi sa usa ka restaurant sa mo resort. I was shocked. Kanang mao ni ang rason nganong na-fall kog tamad. Iyang sweetness dili kabayaran. Itulo na pud akong luha kay nindot ang setting sa table. Pang romantic date kayo. Naa pa siya pa flowers. Nganong inani, mga kababs? Ni katawa ra siya. Gusto lang ako nga happy ta. Thank you for everything, baby girl. Please know that I'm very blessed of having you in my life. Paingon niya ato, gialalayan din ko niya palingkod sa lingkuranan. Wala ko sabot sa gibati. I'm happy but at the same time confused and guilty. Happy because I felt love, Confused because I know that's not an act of a best friends. And guilty kay bisan pag nagpretend mi na kami rang duha nag-exist, naay taong nisalig sa amoa nga patalikod namong giguba iyang trust. The dinner went well. Nibalik ra pud mi dayon sa among gi-occupy nga room sa hotel. Nag-prepare mi sa among dal-onon para pauli. Well, nag-prepare mi, nagkanuhon na ako na mag-confess. Pagkahuman na mag-prepare, gidol na ko siya unya gi-hug na ko siya og taman. Lubusin ko na. "Thank you for everything, Babs. Thank you for coming into my life. Thank you for making me happy." Then gi-hug pud ko niya hugot kayo, ug imbis mo confess na ko, nakurat na lang ko kay gi-kiss-an na pud ko niya galit. And me nga being marupok, I totally forgot the world and kiss him back hantod nanginit na mi. Nakulbaan ako kay lihok na kayo iyahang kamot. Gusto na ako siyang itulak pero nangibabaw akong feelings nga para siya. And right there, naa juy nahitabo sa amoa. I gave my everything without thinking the consequences. Basta kay happy kay ko that time. Bahala na dyan si Batman. His kisses, his touch, his everything was very dear to me. Nakatulog pa mi ato that time. Feeling na ako kami na. Pero before ko natulog, niingon ko sa iyahag, "You don't know how much I love you. I love you since day one. I love you big time. And I'm very happy right now. Unta, dili na lang ta mo balik sa reality." Abi na kog nakadungog siya pero nihagok naman siya. All throughout sa mga flight, hilom rami. Wala na mo istoryahan ang nitabo ang gabi ah. Sakit para sa kuha kay kabalo ko nga gi-treasure kayo to nako tanan. Pero mo lang siya ha. Gihatod ko niya sa mo balay. Nagistorya sa mi kadali nila mami. Human nisulod na ako sa kwarto. Nisunod siya, anad na ko kay inana jud na siya basta naa diri sa balay. Sa kwarto mi magpundo. "Baby girl, thank you kayo ha." Ngon siya tapos gi-hug ko tas gi-kiss-an ko niya sa agtang. Welcome back sa reality. Maabot na siya next month. Tabangi bi ako sa proposal nako ha. Right then, I concluded nga bali wala arato sa iyahatanan. Sakit kayo. Sakit pa sa pagkabuak sa akong ubos. Gi-blame na ako akong self sa tanan. Mura kog mabuang. Pag uli niya, giasigi ra ko gilak. Wala ako kasabot sa akong gibati. Gusto ko nga maghikog that time. Gusto na ako mahunong na tanang pain. Pero ni fight ko. And as to his request, I helped him with his proposal. Bisag sakit pero his happiness was my top priority, even if that means crashing mine. Bisag sakit, gigawanta na ako. Labi na katong ni yes si Ann siyang proposal. Makita na ko kung unsa siya ka-happy. Makita na ko nga love jud kayo niya si Ann. Og didto na ako na conclude nga I'm not enough for him because I'm not Ann. Nakaingon na lang ko og unsa kay feeling mamahimong si Ann. Punta ako na lang si Ann. 2 months later, wala gyapon ko ka-move on bisag unsaon ako. Tears after tears. Sakit kay sa tanan. Wala ko'y masultian that time. Giluom na ko tanan. Pero murag nihunong akong kalibutan one day nga sayo sa buntag kay gasuka ko. Dito na ko nakarealize na duha na ko kabulan nga wala gidugo. Nagdali-dali kog palit og piti. Gitulod jud nako para sure og grabe na kong hilak nga na-confirm nako na buntis ko. Wala no kabalo sa akong buhaton kay for sure dakong kaulaw ni sa akong family. My dad is a politician and my mom is a principal. Ako pang duha ka kuya nga grabe ka protective sa ako. Si Elijah ra ilang gisaligan. Giunahon nakog tama na akong buhaton. I don't want to lose the child. Kay mao ra ni akong treasure gikan kay Elijah. So mao to akong gisultihan akong parents. Angry and disappointed. Kasabot ra ko. Gusto nila papanaguton si Elijah, pero ako silang gipugngan kay dili ko gusto nga makaguba og relasyon. And I was very thankful kay gisabot nila akong desisyon. I decided to fly to Canada. Naa man akong auntie didto na igsuon sa akong mama nga close kay nako. Gisugtan na pod ko sa akong family. Gi-process na kog dali-dali ako mga papeles without telling a single thing kay Elijah. Without telling a single thing kay Elijah. I want him to have a peaceful life, maong gibuhaton nako. Og nakaluy-an kay nakiayon ang panahon. Naaprobahan akong visa nga wala pa'y kasal nila Elijah ug Ann. Dili pa pud klaro akong tiyan that time. Ako rong family ang nakabalo sa tanan. Ako sa giingnan na dili magsaba og asa ko bisan kay Elijah. Nilarga ko diri sa Canada nga wala na nanghid kay Elijah. Kaduwagan man, selfish man, but that's the only thing I knew para ma-save nako ilang relationship. Nakasala na ako kay Ann. Dili nako gusto na madungagan pa. It's been 3 years since I left. But still, I'm still in the process of moving on. Lisod kayo. Labi nagliwat kayo akong anak kay Elijah. While doing so, nag-work ko to provide the needs of my daughter. Bisag naay kaya akong family, mas gipili nako ang maningkamot para sa among duha sa akong anak. Balag single mother ko. Balag lisod. Basta kay mahatagan lang nako nindot nga kugmaon akong anak. Kayahon ako. Dili na ko ipa-feel sa iyaha nga kulang siya. I'll make sure that she feel lots of love. Well, daghan man jud nag-love sa akong anak and I'm thankful for that. Wala na ko'y balita about kay Elijah since I left. I chose not to know a single thing about him since I left. Akong gi-deactivate tanan akong SOCMED accounts and tanan akong connections kay Elijah. As of now, magpa-focus ko sa akong anak. Inampingan kay nako. Love kay nako. Kay mao ra ni akong treasure gikan sa lalaki nga mao ray akong gihigugma. But I want him happy and that's okay. Balag sakit, basta malipayon lang siya. Okay na kaayo sa akoa. Hi mga listeners and everybody one, ladies and boys, ania ang response ni Elijah sa confession ni Lucky nga Forever Love. Ug ang title sa confession ni Elijah, "To My Baby Girl, Lucky." Baby girl, I don't know how to start this. I am thankful that our colleagues sent me this link to me. Even Anne emailed me. Dili na ko type ay niani na pamaagi, pero wala ko'y laing choice kundi ang mosend og confession diri aron mapabot nako sa imuha kong gibati. I'm sorry. I'm sorry for being an a-hole. I'm sorry if I caused you so much pain. I'm sorry if I was a coward to tell you how I felt. I was just too afraid to tell you about my feelings because I thought if it's not going to work out, I might lose you. And it will happen. And I'm now suffering the consequences. You've been so good to me since from the start. Dili ka lisod palanggaon, baby girl. Kay naa na sa imong tanan. Tanan nga gusto o magustuhan sa mga lalaki. I was blessed kay I got to know you. Daghan galing gaingon nga swerte ko nimo og tama sila. Pero giusikan nako tanan. Ug tanang pagmahay gibati nako karon. Baby girl, sukad pa sa una, gipangga na ta ka. Nitalaw lang gid ko. Kay nahadlok kay ko nga mawala ka sa akoa. Nahadlok ko nga basin og atong i-try unya dili mag-workout, mo palayo na nuon ka sa akoa og kabalo ko nga dili nako kaya. Nahadlok kay ko katong panahon nga nakakita na tag trabaho kay dili na ta kuyog. Nahadlok kay ko kay basin makita kag lain nga kasuot. Basin ay manguyab nimo. Nakaila na ko si Ann, nakita na ko imong personality sa iyaha. Wala na ko tuyoa nga na-fall ko. Naay mga pagduduha pero ni go ko kay abi nako okay ra tanan. Butan siya. Jolly kay siya kauban. Komportable pod kayo siya. Oo, pwede ko niyo i-judge pero kabalo ko sa akong kaugalingon nga gipangga pod nako si Ann. Pero dili lang gyud nako kaya nga kalimtan ka, baby girl. Abi na og nawala na akong feelings di nimo. But without me knowing nga nisamot diay. Katong panahon nga nikalit kag wala nagparamdam sa akoa. Grabe na kayo kong kahadlok ato. Og thankful kay ko kay Ann nga ginasabot ko niya. Ginapakita nako akong feelings sa imuha pinaagi sa akong mga lihok pero dili jud nako kayang isulti. Sorry kayo, baby girl. Og katong nanglaag tas Palawan, that's the most memorable in my life. That's the happiest moment I had. I'm sorry kung nilagpas ko sa akong limitasyon. Pero happy kay ko ato. At the same time, na guilty ko. Katong nibalik na ta, I thought I made the right choice. Ang mag-propose kay Ann. Pero wala ko kabalo nga mao ito ang pinakamali nga desisyon. Ngadto ra ko naka-realize tanan, baby girl. Katong nibiya na ka. Ngadto na ako na-realize kung unsa ka sa akong kinabuhi. Kung unsa ta ka ka-love. Kung unsa ka ka-importante sa akoa. It was hellish without you. I know it was unfair to Anne. But I chose to tell her everything and broke up with her. Kabalo ko kung unsa ang damage nga akong na-cause. Kabalo ko nga napasakitan ako siya taman. Kabalo ko nga sala to nako tanan. Pero mas gipili nako tong isulti siya tanan kay dili ko gusto nga mas mulala pa ang sitwasyon kung makasalmi. Kay kabalo ko nga unfair kay sa iya ha, nga siya ako makauban pero ikaw ang ginasinggit sa akong dughan. I've been looking for you, baby girl. I was miserable. Even until now. Mura na kong mabuang. Gahangyo og taman sa mong parents, giatubang nako sila. Nasumbagan pa ko sa imong kuya pero gikaya nako tanan. Kabalo ko kung unsa kadakong damage ako nabuhat. Kabalo kong nakarma nako. Bisan kinsa na akong gipangutana. Basin ay nakabalo kung asa ka. Sige kog message nimo. Namasin ko permi nga mo reply ka. Kada adlaw ko nga sa inyo ha, maglantaw ko sa iyong balay, mamasin nga mugawas ka. Pero wala jud. Wala jud ka. Dili ta ka ma-blame. Gago ko. Gago ko sa tanan gago. Og lipay kay ko sa dihang daghan nag-chat sa akoa about aning imong confession. At the same time, nakila ko. Mas naglagot ko sa akong kaugalingon. Pagkabalo nako nga naa tay anak. Grabe na akong hilaka. Bisan karon nga nag-type ko. Dugay ra kay nako nga pangandoy nga makabuo og pamilya sa imuha pero nitalaw lang gyud ko. Baby girl, kabalo kung dili ko deserve nimo. Pero can I? Can I be a father to our daughter? Pwede ba natong ibalik kung unsa ta dati? But this time, wala na ikahadlok. Andam na kong isugal ang tanan. Please, pakita na sa akoa. Please, balik na. Please, pakita ako sa tong anak. Please, and please, ako anak ka. Please, pasaylo ako. Andam na ko, baby girl. Andam na ko nga mopadayon sa kinabuhi kauban ka o atong anak. Please, pwede ba nga hatagan nato kompleto nga pamilya atong anak? I know nga ginabuhat nimo ang tanan mapadako lang atong anak. Pero pwede ba nga hatagan ko nimo chance nga makauban ko nimo sa pagpadako o pagatiman siya? Can we let go our past and start to create new memories and begin a new journey? Please, maluoy ka. Mabuang na jud ko og dili ka magpakita sa ako. Niadto ko sa inyo, ha. Nakaistorya na ako imong family. Gisultian ako sila nga nag-confess ka ngari. O gi-confirm nila tanan. Pero niana sila nga imong desisyon ang matuman. So please, please, baby girl. Dili nita ka baby girl, kay naan ako'y bag-ong baby girl. Pero ayaw ka balaka. I love you gihapon kayo. Sukad pa sa una. Walay nagbago. Ni samot pa noon. Magulat ko, baby girl, bahalag dugay basta pakita asa ko ah. If I have another choice, dili unta na ako ipaagi diri. Pero wala ko'y kontak nimo. Maong namasi na lang ko diri. I love you so much. I love you still, and I always will. To Ann, I know that I was too unfair to you. I know that I caused you so much pain and embarrassment. I'm so sorry. Kabalo kung dili enough ang sorry na ako. Pero I think I made the right decision. Thank you so much for loving and for understanding me way back then. Please know that I did love you. Pero nilabaw lang yun ang love kay Lucky. Thank you for forgiving me bisan dili na ako deserve. I'm so sorry. I am happy to know that you have found the right one for you. Have a happy life. Ngari lang kutob. And Lucky, my baby girl, I'll be waiting. Ladies and boys, mga listeners and everybody one, mao kana ang response ni Elijah sa confession ni Lucky. O karon, mga listeners and everybody one, ladies and boys, ania ang confession ni Anne sa story nilang Lucky og Elijah. Hi, this is Anne of Lucky's Confession. Below is the link of the confession. My colleague sent this link to me and said it's familiar to her. And after I read the story, I know I am the Anne she was referring to. I met Elijah when I was at my worst. I was broken at the time. Gihatag na ko ang tanan sa akong ex, but I ended up broken. I met him at the school where we were assigned. Since siya ang kadol na kog edad, kaya ang uban teacher na kauban namo kay mga idara na. Siya ako nasultian sa akong drama sa kinabuhi. We became close. Ganahan ko sa iya ha. Perfect kay siya. He always told me that I reminded him of someone. As time goes by, he courted me. I was happy back then. I couldn't believe that he was into me. The familiar happiness filled me. Sa courting stage namo, mas nailhan ako si Elijah. He's sweet, loving, and kind. Ginistoryahan pud ko niya about sa iyang best friend na si Lucky. And I could tell na they were really good friends. Open-minded ko nga pagkatao, maong ginasabot na ko siya na. I finally met Lucky during that time Elijah proposed to me. She's sweet, I can tell. But I was not able to get a chance to talk to her. Kaya nanakit man siya dayon nga muli na. So kada naging kami ni Elijah, happy kay mi. Pero mao lang gihapon, dili jud mawala si Lucky sa mong storya. He was really worried katong time nga wala na naga-reply si Lucky siya. Siguro sa uban nga girlfriend, masuko na. But I chose to understand. Kay nagkaila og nagkasod na sila daan sa wala pa ko niabot sa kinabuhi ni Elijah. So I told him nga bisitahon niya si Lucky. Wala ra po nagdugay, kuyog-kuyog na namo si Lucky. We became good friends. No wonder nga nung inato ka worried si Elijah. Lucky was very kind, sweet, and adorable. Like, seriously, Kung ang uban siguro ato kay maglagot na sa kasuod ni Lucky ug Elijah, but not me. Ganahan pud ko kay Lucky. Kanang magkuyog ming tulo, manlaag, dili gusto si Elijah na ma-OP si Lucky. Sabot ra pud ko. Pero si Lucky ang mo distansya. Mahatagan lang mig alone moment ni Elijah. Then one time, long weekend to, nagkisinabot mi nga mag-overnight sa usa ka beach resort. Kami ran tulo. Pero hugyaw kay mi. Anang pagkagabi ah, nagkuha mig room para tulganan. To my shock, naga-insist si Lucky na maglain siya room. Bisag dili gusto si Elijah, pero wala na siya nabuhat kay nagbayad jud si Lucky para makakuha og lahi na room. Dili jud to nako makalimtan na gabi. I was trying to initiate to do the thing. Kabalo na mo kung unsa to. But I failed. Elijah declined my offer. Really? Na-offend ko ato. Naulaw ko kayo. But as what Elijah said, dako siya girespeto sa kuha. The next day, na-convince na jud namo si Lucky na mag-isa may room. Maong pagkagabi eh, kami ang nagtapad ni Lucky sa bed. Unya sa sofa si Elijah natulog. Our relationship went well. I respected their friendship as Lucky respected our relationship. Then one day, nag-decide ko na dawato ng offer sa akong mama na papason ko didto sa Australia bisag 2 years lang. Gikan kog broken family. Nanay laing pamilya akong mama ug papa. So nag-consult ko kay Elijah. Ni okay raman siya. Sa mao tong ni-go ko. LDR. Lisod siya pero gipaningkamutan namo nga makaya namo. Pero may mi nga video call. Kabalo ko sa mga whereabouts ni Elijah. Bisan ka ng mga laag nila ni Lucky. Kabalo ko. Pero na isa, wala ko gaduda sila. Happy kay ko ato nga time nga nibalik na ko Pinas. Kay finally, after 2 years, makauban na nako balik si Elijah. Wala ko kabalo nga sa akong pagbalik, mag-propose na day siya. So wala ako nagpa-cute-cute oy. I said yes. Kana pa akong balibaran nga Elijah is an ideal man. Pang-husband material kayo. Pero napansin ako kadugayan na bothered kayo siya. Kung pangutanon ako siya kung naa ba siya problema, moingon na siya wala. Woman's instinct. I knew back then that something's off. Until one day, worried kay siya kay dili daw makontak si Lucky. Wala siya mahimutang. Anto niabot og one week na wala na yun nag-contact si Lucky. Even me, nag-uol pagayo. So mao to nga naka-decide me na doon silang balay. Ang mama ni Lucky ang nitubang sa mua. Og mao jud ning nakaparealize sa kuha ang giingon sa mama ni Lucky. "Elijah, kabaw kong unsa mo kasuod ni Lucky. Pero mohangyo lang ko nimo nga ato na lang ihatag sa iya ang kalinaw. Basag dai na siya. Nilakaw na siya. Gusto niyang magpakalayo. Palihog lang. Basag dahi siya." At that time, na-realize na ako nga naipagbati si Lucky kay Elijah. Kay sukad nag-propose si Elijah, ni distansya na si Lucky sa mua. Wala na kay siya nag-message. Nasakitan ko. Pero gisabot na ako and thankful kay ko kay Lucky kay nag-sacrifice siya sa iyang happiness. Pero sukad ato, murag nawala sa kaugalingon si Elijah. Usahay masakpan ako siya nga maghilak. Nagahubog siya. Na-worried ko, at the same time bothered kay dili na palahubog si Elijah. Og we were in the middle of our wedding's preparation. 2 na lang ka bulan og tunga ikasal nami. Pero wala na ko agwanta tong time nga murag na out of place na ko. Realization hits me. Nahurot ng tanan pagsabot na ako kay one week ko niyang wala gitagad. Naglagot ko. At the same time, nasakitan ako kay murag easy ra kayo kay Elijah nga pasagdan ko. Giadto na ko siya sila ha. And to my shock, naabtan ako siya nga tulog. Ninimaho na iyang kwarto gilimnon. Ako siyang gipukaw pero wala jud siya ning mata. Nagkuri-kuri ko dito. Nakita na ko yung cellphone. Akong gikuha. Pagtanaw na ko nga lowbat, pero napay isa ka cellphone akong nakitaan. Nakahilak ko kay ang wallpaper kay silang duha ni Lucky nga naa silang duha sa bangka. They looked so happy together. Og unsa po'y nakaon nako nga akong gi-open iyang cellphone. May gali kay walay password. Gipangbasa na akong messages from Messenger to Twitter. Sakit kaayo ako mga nabasa. Ang lalaki nga akong pakaslan nagbeg og taman siyang best friend nga dili siya biyaan. Kay dili niya kaya. Karte na ko hilaka. Sakit kayo. Tanga kay ko para dili to nako mapansin tanan. Confident kay ko nga ako siya. Ang sakit lang kay hapit na mo ang kasal. Nigawas ko siyang kwarto na naayang mama sa sala. Gistorya ko niya. Mao to akong gituganan. Naulaw pati ang mama ni Elijah, pati ang family. Nagsorry sila. Ginahangyo nila sa kuha na mag-istorya sa migtarong. So ni okay ko. Namasin ko nga ma-okay pa mi. Pero mas nahugno ko sa dihang nag-istorya nami ni Elijah. Gitug-anan ko niya nga naay nahitabo sila ni Lucky. Nga love kaayo niya si Lucky. Dili siya kaingon kay basin daw dili mag-workout, basin maguba ilang friendship. Mawala noon daw si Lucky siya. Nagsorry siya taman sa kuha. Wala ko kabalon sa akong buhaton. Sakit kayo. Naulaw pa ko kay wala na'y kasal na madayon. Of course, dili na ako ipagpilitan akong self sa taong dili ko enough. Pero wala gyapon ko gipasagdan ni Elijah. Giatubang niya akong papa og mga relatives na ngay sorry. Bisag sakit, bisag ulaw, gidawat na ako. And the last thing I remembered is we parted ways. But before we parted ways, I made peace with him. I chose to forgive him kay dili ko gusto nga mag-move on ko nga naapay dalang bagahe. Mas lisod na. I flew back here in Australia. I'm now getting married and expecting a baby. To Lucky, please know that I'm not mad at you. Disappointed maybe, pero never ko nasuko nimo. Pero okay na ko. I'm sorry. Kung kabalo lang ko sa imong gibati, mas pilion na akong friend na lang mi ni Elijah. Lucky, please pakita na siya. Wala ka balo kung unsa siya ka miserable katong nibiya ka na wala nagpahibalo. Even until now, he's still looking for you. Og sa nahibal-an nako sa imong confession, please give him a chance to be a father to your daughter. Ayaw hulata na molahin ang tanan. Maluoy ka niya. Thank you, by the way, for choosing our happiness over yours. Pero dili jud kami ang para sa isa't isa. As of now, I am healed. Maybe that's God's way para makita pud nako ang para sa koa. I still have connections with him, and the least I can do for him is to inform him this confession of yours. Be happy, Lucky, and God bless. Hi mga listeners and everybody one, mga bay ug day. Welcome back again sa channel. Og karon atong basahon ang update ni Lucky sa confession nga Forever Love. Lucky here. I've read your comments and it made me feel better. Confessing her was my way of expressing my feelings. Kaysa tinuod lang, dugay ra nakong gilomandanan. Bugat sa ko ah, wala ko'y masultian. Bisan pag-open kay akong family. Wala ko nagsulti sila ha kay dili ko gusto nga mag sila. My brother scolded me for sending a confession here. Ingon pa sa akong kuya nga, nagtangara ng agi nimo, nagtago-tago man ka ka. Unya mag-confess-confess ka. Og dito na ko na-realize nga tama si kuya, pero wala na tay mabuhat kay na-post na. Pero, my God, I don't know what to feel kay gikan kog trabaho. Pag open ako sa Facebook, mo dayon ako nakita. Grabe na akong kulba ah. Wala ko kabalo sa akong buhaton. Nabuhian akong cellphone nga wala sa oras. Dugay pa ko nagunahuna kung basahon ba nako. Pero curious kay ko, maong gibasa na lang jud nako. What should I say? Tabang. Pero I'll take this opportunity po. You all don't know how it feels every time my daughter asks me who her father is. Every time she asks me if her father loves her. Every time nga she wishes to have a father in her side. Every time she gets envy with her friends because their father accompanied them to the park. Because I admit, even if I will give her all her needs and wants, she still feels incomplete. Para kay Elijah, I'm sorry if I still ruined the relationship you had with Anne. I'm sorry if I made you miserable. My family just told me what you did back then just to see me. They just loved me too much that they respected my decision. They said they wanted to tell me everything they knew back then, but chose not to because they wanted you to fix your mess first. I'm sorry if I'm selfish to keep our daughter away from you. That was my way of choosing your happiness over mine, because I thought it would save your relationship with Anne. I admit that I felt loved by you, but I was confused back then. I was confused with your actions and words. That's why I left without telling you a single thing. It shattered me. Tears after tears. I was even diagnosed with depression, but I fixed myself alone for our baby. I already have lost you, and I can't afford anymore to lose another one. I fought, and I made it. I gave birth to our daughter with just my aunt. My family visited me here, but still their mouths were closed about you, as per my request. I thought I already moved on. But every time I look at our daughter, our memories from the past keeps on haunting me. I can't just do anything but cry. I'm sorry if I thought you're already happy. I'm sorry for everything I've done. Don't worry. I will give you a chance to meet our daughter. Just give me time. I'll just explain it to her. I know she loves to meet her father. I will only contact you soon. Thank you guys for your comments and words. Your comments and words are highly appreciated. Thank you. Maybe, just maybe, this will be my last confession. God bless everyone. And P.S. Elijah, I missed you so much. Ladies and bay, mao kana ang confession, mao kana ang update ni Lucky para kang Elijah. O karon, ladies and guys, atong basahon ang pinakabag-o nga response ni Elijah para kang Lucky. Hi bye and good day, UCFB. Si Elijah na pud ni. Salamat kay sa inyong tanan. Nabasa nako iyong mga comments, makalipay ug makagaan kay sa buot. Daghang salamat. Dili naman unta ko mag-update dire, pero kay thankful man ko, buhaton ako ni. Kay kani nga page ang dako kayong tabang sa kuha. First is about kay Ann. Kabaw kong dako kay kog sala siya, pero napasaylo na ko niya. Pero hantod karon suko jud iyang pamilya sa kuha. Nisabot ra pod ko kay dako kayong kaulaw man ang nabuhat sa ilaha. Friends mi Ann hantod karon, pero casual na lang. Dili jud pareha sa una. Ug happy ko para sa iyaha kay nakita jud siya sa iyang lalaki nga deserve niya. Naa gyapon may communication, pero dili jud ingon nga perme. Ikaduha, lipay kay ko kay sa wakas gi-contact na ko ni baby girl. Gi-contact na jud kong Lucky. Lami kay maglukso sa kalipay. Una niyang contact nako, Gisendan ko niya og picture sa bata. Pagkadawat ato, nakasure na jud ko nga si Lucky to bisan lahi iyang pangalan sa FB. Sure ko kay ang bata kay kanawong nako. Unang video call namo, wala siya nagpakita. Tingog ra niya ako madunggan, pero arang nakong lipaya. Og finally, nakakita nako sa among anak sa video call. Gwapa kayo. Mini-me nako nga naay taas nga buhok. Tabian kaayo bisan dili pa masabtan iyang mga words. Liwat siyang "Mommy." Lipay kay akong gibati. Dili ko katuo nga hantod karon naa na ko'y liwat. Og kadagayan akong pamugos, nagpakita ra gyud si Lucky. Grabe na kong hilaka dala sa kalipay ug kamingaw. Siya pod giperting hilak. Nisamot siya kagwapa ug kasexy. Grabe. Feeling nako kay madungagan jud dayon akong baby girl. Kidding aside, nagka-istorya na jud mi. Nangayo ako sorry sa iyaha ug nasulti jud nako akong gibati nga gugma sa iyaha. Pareha mi gibati, pero niana siya nga dili pa siya ready kay wala pa siya ka move on daw. Gusto niya nga wala na sakit from the past usa mi mag-start. Pag willing ko mahulat, kada adlaw na mi chat-chat og video call. Og kaluyan, naanad na akong anak. Kanang feeling nga murag gibunlot ka sa pinaka ilalom nga bahin sa kalibutan, unya nakakita kag kahayag. Ingana akong gibati karon. Gusto na siya muli diri pero dili niya ma-risk ang health sa among baby. And I understand. And I'm planning to follow them to Canada. I'll take the risk. Bahala na. Mo-resign ako sa akong trabaho ASAP aron maasikaso na nako ang mga papeles. Kaluyan lang untag makalusot ko. I'll do everything this time. No more fear, no more doubt. I'll take the risk no matter what it takes. I'll win her back, and this time together with my daughter. Nananghin na pod ko sa pamilya ni Lucky. Gisultian ako sila sa akong plano. Nisugot ra pod sila. Pero gibaharan ko siya mga kuya. Pero okay ra kay paningkamutan ako this time nga dili nako mapasakitan si Lucky. Dili na ko mutalaw. O nagaplano si Lucky nga kontakon niya si Ann kay mga siya sorry. Giingnan nako siya nga okay na si Ann. Pero nag-insist siya kay nakasala daw siya. To my not so baby girl, kay naa na ko'y bagong baby girl. I love you so much. I missed you so much. You and baby girl. Wait for me, please. Daghang salamat sa pagsubaybay sa mong storya. God bless and more power. Salamat, Yusinian Freedom Board. And PS, get ready. By the moment na makita ta, siguraduho na akong madugangan na tong baby. Joke lang bitaw, mapatay na jud ko sa imong mga kuya. Bitaw, pakaslan sa taka danoy. Sa mosugot kag dili. I love you, kayo jud.